Okay, TikTok. Action! Okay guys, maayong hapon. Hello mga ka-ONDOI ug INDAI ug WAST OUT sa tanang mga men. Alright, sa atong video karon naanap po ko i-unbox nga akong gi-order na cellphone holder para sa Brom Brom to the Moon. Saan ka punta? Alright, so naaman ko sa gawas ron nga area. Pasig dito rin sa balay siguro na to i-open ha. Okay, na ako sa layong dapit ron. So stay tuned. Init kayo. Bye. TikTok. Action! Okay guys, maayong hapon, maupay pag-abot nako gikan didto kung asa man kuning adto. Okay, iwason nato ni pag-review. Okay, kini day siya ang gitawag ni siya og cellphone holder nga gagunit sa Brom Brom. Oh, diba ningon ko ninyo sa Brom Brom saan ka punta? Okay, up, pinakita. Abrihan na to. Hindi ako mangita gunting no na ditsoon na ako ni Gabre. Sakan no. Okay kayo guys, naka bubble wrap, so ligon gid siya. Duwa gyud sa ang iyahang sulod sa item. Mapoy baho ba sulpen. Okay, nahinayan, tanaw lang mudra. Diri ko magtanaw, kamo magtanaw, okay? Tabangi ko tanaw, okay? Iyan na nako. Okay kay ba? Ligon kay pagkabutang ba? Di man paabre. Mura man siguro na ikuan. Di na sila ganahan magpaabre ni. Ngita kang gunting. Asa ka to kong gunting? Uy, nara akong gunting guys. Nara ang ako ang gunting. Bagong pinalit. So ako pa'y musubuan ni guys ha. Bahala musuko itong tagiya. Ako ra nga na. Okay. Gunting. Menta, mayunta. Bali, ang presyo dito, ano kay, naingon ba ako ganina? Wala no? Ang presyo niya is 455. Dala shipping. Okay. So, ang ilang gingon, branded mo ko ron eh. Pero kanigid ako ang order kay before ko ning palitan eh, nangutana ko daan kung unsay maayo nga cellphone holder sa motor. Oh, grabe kabaga siyang bubble wrap. Okay. Ang brand yan mga guys is Motowolf.
Oh, say gingon niya Motowolf. Pasabot sa Motowolf, kimuta ang wolf. Alright! Muta mo wolf. Motowolf. Oh. Di po Lotto Wolf. Iman moto. Oh. Mumura-mura na siya sa muta. Mobile phone holder. Oh. Mobile phone holder. Dayon bicycle, electric bicycle, o motorcycle. Oh. Tulo siya pwede. Smart charger. Di na ako pasahon yung gipangsulat sa kuan sa karton. Dayon akong gipili di ay katong mo kabit sa side mirror. Naamang ko isa po na ni kaklase nga nang kinahanglan bisag bracket bitaw. Kumbaga kung sa XRM pa na di na pwede bracket kay na naman tumurag tubo-tubo niya katong ni mga tubo-tubo ba nga handlebar. Kini sa ako ang motor man god is Aerox nang wala siya handlebar, di ba? Kabantay mo plastic lang din ang naare makuptan katong sa iyaharang side mirror. Dara mo ni siya guys ang unang ning gawas. Ato na yung sausahon niya. Medyo bugat siya guys, ligon. Mura Julin tanawon. Murag ligunon lagi ni siya guys. Kini. Butang nga nag-cellphone. Dili siya nako abrihan na lang kay abrim di ay. Tama. Yawa, tinawa. Kita ninyo? Kita, ha? Kita ninyo? Na sa uban bitawan ni na kuan ako kita kinanglan nila usbon nila diri uklabo nila diri para daw di na miluag. Pero para nako okay naman di naman ni miluag Kut man din naapid siya guma-guma guys Ay mga men di ay dili guys mga men nay guma-guma mga men Pilit gid ang kuan ni men. Dayo naapid siya adjustan mga men. Okay kayo. Unya ato ning gikuan. Unya atong pakita ninyo video. Kana yung makita gid ninyo ba nga gikaraw gid ako ha. Okay ni manual na dayon. Ang giingon dire kay kuan man inincheck di ko kasabot man. Inincheck ka. Kung kasabot mo kamo ni bahala. Okay. So ato stop ug lain nga angle. Sige, what? Okay mga men. Mao ni siya mga men. Ulo awiran gahawid sa cellphone na dayon iyang adjust-adjustan na and kini duha diri mosulod to isa ka uluhan o ikaduhang uluhan. Mao ni siya katong sa ni tawagan ni sa dito sa side mirror magpaslak dira sa side mirror na dayon kini mo ni sila kauban na i-adjust na simbol na to na unya nga gatubang ta og camera kay lisod kayo one hand walay holder. Okay, stay tuned. Okay mga men, ako din siyang gibungkag kay i-adjustan ako ni kay muluag siya. So hugtan niyo mo siya daan para di siya muluag inig dagan-dagan kay di mo hugtang matagak imong cellphone goodbye. So sayon raman siya pagbalik, sayon raman siya pagbungkag. Kini mo pilit raman itang mamaya kung giyon nagitangtang. Yan na dayon kini dayon muna na ni siya. Igbalik ka na naragya po siya kahit kani may una. Kaya ni mo lakan or lakan ni mo kaya ni mo balik na. Huwag tidaan kay delikado. Matagak ang cellphone. Okay? Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway. Okay mga men, mauto siya ang resulta sa ato ang pagsulay sa item. Sa pagpadagan sa atong brum brum. Ha? Mauto siya. Ang katong kamera nga murag na itubig, direto siya sa rear camera. Rear camera. Dayon katong sa tubangan na nako, muna tong sa tubangan nga kamera. So lahi ang sa likod, lahi ang sa tubangan. Moto yung resulta ha. Nagkuan lang ko itong anong inana ang tubangan, puro ka siya. Siguro nalang tayo setting nga wala na to giusap. Mo siguro tong kurog siya. Pero pag bali na sa tubangan, okay man siya. Wako man siya kuha. Dayon, nalang ko yung importante nga isulti sa inyo ha. Kung balak gali mo munaog ug asa mo mato nga biyaan ninyo inyong motor, palihog lang ko kuha atong mga ka-ONDOI, mga ka-INDAI og mga men. Murag dali ra gyud siya makawat pa kay tantangon ra biya to siya, di ba? Tangtang ato madala na dayon tong kuan atong iyahang cellphone holder. No, more to disadvantage ha. Dali ra siya makuha. Ambot lang basta bisag unsa siguro kung kwaon makuha gid siya. No? So kung more to ha, more to wala na mo ilaing kasturya, wala na, okay na ta to, okay na ta. Wala na ha. So kung bag-o pa lang ka sa kong channel, palihog lang ko comment down below. Dayon,
comment mo bisag unsa ang inyuhang i-comment, bahala na mo. Kamo may nakabalo, kamo may nakadala sa inyong account, comment mo. Dayon, please na lang ko og like and subscribe. Okay? Like, subscribe. Okay? So, mayong gabi sa tanan. WAST out tanang mga undoy ug inday. Nilabihan na sa tanang mga men. WAST out ninyong tanan. Okay? Napalo na mo unsaon pagpalong. Taon galit daw? Badak-an ang mata.